Igsoon atong paningkamutan ang mga butang nga makapahimuot gayud sa Ginoo. Dili katong mga butang nga sukwahi siyang kabubuton. Kung unsa man kadtong mga tulumanon, mga tinuuhan sa atong mga katigulangan nga dili iya sa Dios, nga dili makapahimuot sa Dios. Ayaw gayud kana og sunda igsoon. Kung dili ibutyag kini, kung dili buhata gayud ang mga butang nga makapahimuot ngadto sa Ginoo. Paningkamot igsoon nga ang Ginoo mahimuot sa imong kinabuhi. Ayaw sunda ang mga gibuhat kaniadto sa inyong katigulangan nga wala maalayan diha sa Ginoo. Tungod kay dili gyud mahimuot ang Ginoo niya na igsoon. Kung dili maningkamot kita kung unsa kadtong makapahimuot kaniya. Dili nato tumanan ang atong mga kaugalingon sa mga butang nga wala nakaalayan diha kaniya. Tungod kay supak kayud kana sa iyang kabubuton. Ingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw pag-apil-apil sa mga daotang buhat dinhi sa kalibutan. Kanang mga butang igsuon nga dili iya kaniya, mga daotang buhat kana, iya kana sa kangitngit. Dili siya uyon, dili siya gusto nga ibo usab kanang buhaton. Kung dili imong buhaton, kadtong makapahimuot lamang kaniya. Efesos 5 versikulo 10 hangtod sa 11 nag-ingon, paningkamuti nga makatunan ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit, hinuon ibutyag kini. Mao kini ang pulong sa Ginoo igsoon nga nagpahinumdum sa atuwa. Hinaut igsoon nga kining pulong sa Dios mao kini mag-usab sa atong mga hunahuna, sa atong mga kasing-kasing, ug ato gayong buhaton ang mga butang nga makapahimuot ngadto kaniya. God bless sa tanan.